Maayong hapon sa tanan. Ako si Ildita Abinis. Mo share sa inyo ha niining takna sa kahaponon sa mahitungod sa pulong sa Dios nga nagtima og stay in the sunshine. Stay in the sunshine. Makita sa John chapter 15 verse 5 up to 7. So aduna siya tulo ka mga butang nga atong pagahisgutan karon. Ang una nga butang nga atong pagahisgutan, keeping the commandments of God. Dayon ikaduha, keeping of God's will. Third, keeping in God's love. So una na to nga pagahisgutan kining ginamention nga keeping in God's commandments. So unsa man ang commandments nga gisugo sa Dios kanimo o kanako, ug unsa man ang ginamention sa John chapter 15 verse 5 up to 7. Ingon pa ang John chapter 15 verse 5 up to 7 unsya, ako ang punuan sa paras. So naga-mention si Jesus, ginamention ni Jesus diha sa John chapter 15 verse 5 up to 7 nga siya kuno ang punuan sa paras ug ang iyang amahan mao ang kanang tig-atiman, no? So unsa man ang commandment sa Dios? Ang commandment sa Dios gikinahanglan nga unsa man nga muobita sa iyahang commandments. Unsa man ang commandment sa Dios? Ha, mga igsoon, unsa man ang commandment sa Dios? Ang commandment sa Dios nga magpabilin ta diha kay Jesus Christ. So sa diha nga ato siyang gidawat ingon nga atong personal manluluwas sa atong kinabuhi, nabag-o na ang atong kinabuhi. So tungod kay nabag-o na ang atong kinabuhi, gitagaan ta sa Ginoo og bag-o nga kinabuhi uban kay Jesus, no? Tungod kay si Jesus lang ang namatay dito sa cross sa Kalbaryo, iyang gipaagas ang iyang hamili nga dugo aron sa ingon ni ana mahugasan ang tanan nga mga makasasala. So in other words, gikuha ta niya gikan sa lunang sa sala o gibag-o ta, no? Gibag-o ta. So tungod kay gibag-o ta sa Ginoo, dunay commandments, dunay instruction. Unsa man ang instruction sa Dios nga iyahang gihatag kanimo o kanako? Ang instruction sa Dios nga iyang gihatag kanimo o kanako matud pa, love God more than anything else. So higugmao na to ang Dios labaw sa nga tanan. Ug unsa pa gyud? Love your enemy, no? Love your enemy. So higugmao na to ang atong mga kaaway. Lisod kayo, no? Higugmao na to atong mga kaaway. Pero sugo na siya, di ba? Commandments na siya. Commands na siya sa Dios. Sugo na siya sa Dios nga angay na tong pagabuhaton. Ingon pa siya dinha, love your enemy as you love yourself. Kung giunsa nimo pagmahal ang imong kaugalingon, ingon ana sa daw nimo pagmahal ang imuhang mga kaaway, ang imong neighbors, ang imuhang mga brothers and sisters. No, basin naa din na sa inyo ha karon nga nasuko sa imong mga igsuon, nasuko sa imong silingan, nasuko diha sa uban nga tawo, nasuko ka, no? But matud pa ang pulong sa Dios, nagaingon siya nga kinahanglan nga unsa man, keeping the commandments of God. Kung nahigugma ka sa Dios, miingon ka nahigugma ko sa Ginoo, pero wala ka nag-ubi sa iyang commandments, what happened with you? Unsa may mahitabo nimo kung mao na ang imong gibuhat? So ang sugo sa Dios, kung tinuod ka nga nahigugma sa Dios, tumana ang mga sugo sa Dios. Ikaduha, keep His will. Unsa man ang iyahang kabubuton, ang iyang kabubuton diha sa imong kinabuhi tungod kay imuha nang gidawat si Jesus Christ, ingon nga imong personal manluluwas sa imong kinabuhi. Ang kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi nga gikinahanglan nga musimba ka sa Dios diha sa espiritu ug kamatuoran. Musimba ta diha sa Dios sa espiritu ug sa kamatuoran. So una-una ibutang sa imong nahuna ug imong kasing-kasing, kinsa man ang akong gisimba?
basin lahi na nang imong gisimba diha. Oh, basin lahi na nang imong gisimba diha, dili na Dios ang imong gisimba. Basin og mga ribulto na. Basin og kanang mga Diyos-Diyosa na imong gisimba dinha. Ang imong mga gipang priority. Pero unsay ang gusto sa Dios? Simbahon siya, no? Simbahon siya diha sa espiritu ug sa kamaturan. Mo na ang will sa Dios. Mo na ang gusto sa Dios. Mo na ang gusto nga pagabuhaton sa Dios, sa nimo ngadto sa mga ngadto nga tungkay sa diha nga imong gidawat si Ginoong Hesukristo ingon nga imong person nga manluluwas diha sa imong kinabuhi aduna kay pakigsaad, no? Duna kay pakigsaad or duna tay kanang kasabutan, duna tay covenant nimo nako og diha sa Dios. Sa diha nga atong gidawat sa ingon nga atong personal manluluwas sa atong kinabuhi. Mao na nga nag-ingon ang pulong sa Dios kinahanglan nga muobita sa iyang will. Unsa man ang iyang will? Ha? Unsa man iyang will? Mo to akong giingon kaganina. Musimba ta. Mo praise ta diha sa Ginoo. Magpasalamat ta diha sa Ginoo. Mo pray ta, no? Mo ampo ta. Gawas nga mo ampo ta, magpasalamat ta diha sa Ginoo sa mga butang nga na miabot sa atong kinabuhi. Atong pasalamatan ngano man tungod kay maunay kabubuton sa Dios. Okay, ikatulo. Kining ginatawag nga keeping in God's love. Wow! Kung magisgot na gani og love, murag kanang kuanta kay ang kasagara sa uban na kung mahigugma sila sa tawo, ang gugma sa tawo ma-fade. Miingon ang banag asawa o magkupol o manag uyab, I love you. But what happened? No? What happened? Tinuod ka nga nahigugma. But ang pulong sa Dios, ingon siya, ako ang una nga nahigugma. God is love, no? God is love and keeping the God's love, no? Ato ako nung ibutang sa atong kasing-kasing ang gugma sa Dios. Tungod kay ang gugma sa Dios is never fade. So mao na ang atong mao na ato ang ibutang sa atong una-unang atong kasing-kasing nga ang gugma sa Dios dili og dili gyud na siya ma-fade. Dili og dili gyud na siya mawala. Dili og dili gyud na siya ma-fade. Dili na siya pareha sa gugma sa tawo nga miingon siya nga nahigugma ko nimo pero gibiyaan ka, no? Pero lain ang iyang gigmo, daghan ang iyang gihigugma. Pero ang Dios kung miingon siya nga nahigugma siya nimo, iha na ang buhaton, no? Iha gyud na siyang buhaton gyud na sa Ginoo ug mao na promise sa Dios, no? Mao na ang promise sa Dios pero ang tawo kung magsaad ang tawo mapakyas, pero kung ang Dios mosaad never gyud na siya nga mapakyas. So unsa gina-mention din ha? Unsa gina-mention sa John 15:5 up to 7 is stay and the sunshine. Stay in the sunshine. Kinsa man ang sunshine nga gina-mention din ha. Kinsa man ang kabugason nga gina-mention din ha. No other than is Jesus Christ. Tungkay si Jesus Christ lang ang namatay, nabanhaw og mikayap dito sa langit og nagaandam og puloy-anan para kanimo o kanako. So God bless. I love you.